Kevin Booker, Devin Booker. Kumusta naman nimo hang buak sa ilong? Grabe man kay ni manuwa si aning unggoy nga dako na si Beverly, gibukan man kag ilong sa may kasulti nimo. Kini si Beverly buangon jud ni. Rubo kay manuwa ba? Rubo kay manuwa ang buang. Hugaw kayo. Sama kahugaw siyang naong. Mao na. Grabe kayo, gisungag akong ilong, mura magturo ning buang gud. Di mo ni mahadlok ning naong nga gud, manablahay kay naong nga ba? Nablahay kayo. Yang naong panghadlok lang jud na. Mao na ang grabe kayo na sungag ang buang. Manablahay kayo. Unsa man ang ikasulti nimo aning mga buang manablahay man kay manuwa. Grabe man, no? Gusto man nga boxing naman ning duaan ni. Mura mag wrestling ning duaan ni. Unsa man nang imo ikasulti ana, Devin Booker. Sakit kayo kung abaga ani nila. Ay, grabe kayo manungag, mamama, wrestling, manukmag, boxing, grabe. Kita kasi niya kung gituklod. Buangon man yung mga tawhan na manuwa, yung mga war freak kay ba? Mura man yung mga sundalo, gikan tingin ni sa gira ni mga buang ni. Masuko magmapildi. Kaya pag game 6 ani ambot lang ay game 6 naman. Inig game 3 ani ambot lang kung makadaog ba mi. Ay mura ambot lang nitalaw ba tingin itlog niya akong amigo. Ay kung kauban karon. Unsa kay kuan ni, unsa kay dangatan ni sunod nga duwa. Kay kuyaw man kay ni mga tawhana, manablahay kay. Dili man gud. Dili man gud bad mo kunahadlok.